Ngano sa ubang bahin sa Pilipinas, gipapolitika man hasta ang landfill, hasta ang mga ospital, hasta ang mga basic services. Nganong dito sa Bayawan, na-perpetuate man ang best practices ng isugdan ni Mayor Herman Sarania. Tulo ang hinungdan. Number 1, institutionalization. Ang waste program sa Bayawan, iumol pinang sa ordinansa, Ordinance number 63, na napasar in 2005. Sa ito pa, wa pa gani matukod ang landfill, diyan na sila ordinansa. Na kining atong basura, atong segregate, kining atong basura, mao gini atong buhaton, na ay ordinansa. So bisan kinsay mayor, mutuman sa ordinansa. Kay balaod man, kung nagsugo. Ikaduha, nahimong source of pride sa Bayawan, ang ilang landfill. Ang branding karon sa Bayawan, Eco City. So, kinsa may politiko mo mangahas o sabotahe sa landfill nga mao may ilang labing ka tinubdan sa kanungganan. Malipay kay taga Bayawan, makakitang mga delegasyon from Manila, delegasyon from Davao, delegasyon from Cagayan de Oro, delegasyon from the Visayas. Kita din isong daghan kay grupo mga to dito sa Bayawan, dool na ng Bayawan, gikan din sa ato, usar man ka, usa 2 ka oras na biyahe, gikan din sa Subo. Gikan bas, habagatag tumoy sa Subo. So, why politiko mga hasok sa butay sa landfill, kay isipon siyang mabudhion sa interes sa mga mulupyo sa Bayawan. Ug ikatulo, revenue generation. Kinsa may politiko itaw mo sa butay sa landfill aron nga tandugon ang kita sa landfill. Kana pa iya nga ang budget sa gobyerno sa siyudad iya maggasto somewhere else kay wa na siya problema sa operasyon sa landfill. Mo nang nakalahutay ang landfill diya sa Bayawan.